Na Dr. Kepian Inyor kami makarayak anto na ipembetuan sa Asaira Sufi agu anto na so mga Salafi agu anto na so mga Wahabi madalay sa mga Asaira na gitu gina sa grupo apaman si Iran ito tumugangaran ko Abul Hasan al-Ash'ari. So Abul Hasan al-Ash'ari na ay kinibutan nun na si ko rago na si ko hijra apaman 270 miaten o sabain. Ay man na may po so mga sahaba, may po so mga tabi'in, may po so mga atba'at tabi'in, apay sa mga atba'at tabi'in na ikadar lanon na Mepos, kasi ito ko pa na Al-Qarn Al-Salih na nasya kita Abul Hasan al-Ash'ari para katukoni wantas kaniyan na aya pagbagan na akidah niya na Mu'tazila. Ino to Mu'tazila na aya kaya kaniyan na sokya ni buwatan na sokya paman na ito na miyawapat so ama yan na pure na so ina iyan na miya pangarumayaki niya pamana al-Jubai al-Jubai na gitu Imam Mu'tazila si sa Baghdad kuwan na so kaya bulu kaya pagalayan na siya kini Abul Hasan al-Ash'ari na si pagala sa kimot al-Jubai Mu'tazila na mimbulu ya siya kini Abul Hasan aya ilmu iyan na ilmu Mu'tazila tama sa di mamakulo na Mu'tazila sekalian tama sa mimbulu ya ulama na aya mala ulama apa man Mu'tazila sa Baghdad na so Abul Hasan al-Ash'ari tama sa kay kumagad mo patagyan mo to miya pagmamayan na aya bielwin na mufti si ko paman nakapitan Mu'tazila na so Abul Hasan al-Ash'ari na mimbolo so Abul Hasan al-Ash'ari aluman langap na Mu'tazila sakali ni mufti yung mga Mu'tazila sa Baghdad ugay kasada mo ta dumati kaya wa patagyan mo ta karon may inayan kaya sabihin yan na inilah haman wallah sa paman na tingin na dia kaya nga Mu'tazila na ribot ay kasupak na ikukuan kura na gususun na ini pagawa ay nagyong tuwa Mu'tazila na bimbal sekalian sa kapitian apagentan o ahlus sunnah gusu Mu'tazila nagiti kaya paman ang utwa inbalan yan nasinya na tukin waku akidi akullabi na ulama sa mga oras ngaranin na kullabi na kumana kaya na uwiliyan sa sabagi ko mga sifat wallah na ayat kaya patano Abul Hasan ito tignan na siya kina Abul Hasan al-Ash'ari na ito pa kaya mimtulo sa kullabi kaya niya kaya patano ito kapit ugay na so Abul Hasan al-Ash'ari na kagya kumibulo so umuriyan na ayat kaya pataniya na madhab sa iku akidah na so akidah to al-Imam Ahmad so Imam Ahmad naskan ni Imam ahli sunnah samba oras nawid na miyo pagpud dan rota sa Imam Ahmad na aya kaya patan o paman Abul Hasan al-Ash'ari na so akidah Imam Ahmad dito so akidah ahli sunnah jamaah na members kanya sa dua kitab yang untuk al-Ibana Abu yang untuk makalat al-Islami na dia untuk dua kitab na langon niya ng pamana simbol so ada ng mga kapiten gitu siya gini Abul Hasan al-Ash'ari na dia ng mga Asaira man to na pamana madudusa sila sa kapag inaray-inaray ng kakanabuto o akido Abul Hasan al-Ash'ari ng akidiran naman to ini pagawa yan so Abul Hasan al-Ash'ari na si miyawapat siko o ahlu sunnah jamaah pengiraw so paman na sabagi kung mga ulama sa Pilipinas pinderataan na kitab na paman na ay makaptururo na sumimata o paman na sumuko mga kitab paman ada mga kitab ini suratiran sa mga ulama o sumini suratiran na kitab na di gano makapugma kamadar sa ulama sumiratro na aya kadar lang may manurat na tiyang tuwira nagyong ta kitab na aya sumirat na sa Abul Hasan al-Ash'ari sa tadlo kitab na nagyan na pangiro kaya derata na di na di pangantangan kena baad na kinuha ni rano na kitab kag isar bukan na pisumbagiran kaya mana niyan na siya ki ini Abul Hasan al-Ash'ari na angyas kanin sa akide man tuwa Asaira ayay man to paman na pato tayo tugiran o di kulla binagyon tara ar-raziyun
Kaiman tu aman atau tunduk diran akidah akini pemana Ar-Razi sang tafsir yang nakuan. Ana tafsir akini Ar-Razi. Nah, saya kini Ar-Razi nasi paman aki pendelin ukuran Abu Susun na piala daian. Kaaya kepiti yang ukuran Abu Susun nasi mga sifat wallah na langu kapangantuk na gunangun kapanarba. So tigil so makapantak si mga sifat wallah na digem pakai umbotan usi kuasi ukuran Abu Susunna kasukuran Abu Susunna nakapangan to ako kapanarba kaya tigil na mabudra pamana dalil lagi na iya pamikiran ay mana nen ake air kaya paman narke kinya Razi na sumi ali wallah sifatnya sa Quran na pemikiran naka upo ka kure uwo akal ka na aya kure kaso akal ka na ribet na so Quran na aya ka tulusan ng mga ulama na miya karanian na kakakapiri kahit na piya kada ka na so Quran. Gitu pemana semanga syair matu na dua kauliran. Aina Allah anda sualla na dua kauliran. Na ngan dua kaul na di sinta nu manis sapedi tama sa kakabirna. Sa bagikiran dan tidak sualla na fi kulli makan. Na kun ndar pada dudu sualla. Sa bagi di kumanga sare. So sa bagikiran katira na di kasualla na dadar pa en di ka taon ba da salangit da sagwa da ba nender pa. Nangana na dua madhabiran langwan no pamana pitu-pitan no mga asaire mato asira so mga raziyun iso na kullabiyun na daabera pik-pitia baysa basira ng nesesa ada bata na lagi daw sunnah ada tanu susu pa kasi mo akida so mga asaira na nakuan kaso akida ini na dumana isa asaira sa lagay ko lagi to pamana lagi mo to pamana kaya tafsirena ko pamana kaya alo ya Allah sa pamana so Allah na adnam balabarukan yan. Nah ini tafsir dosa bagi kumang asair na tira na ayam mapipikir sa ngambala barukan na bager. Ibu sa bagi kumang asair di ka ayam mapipikir sa nalimo. Nagyo mo ta dua grupo na pangakapin na sa bagi. Ayam mana niyan na dew sa dew nagyo po ng mga asair na disiran masa satin. Ako. Ayat kupit na so kupito Rasulullah na gusto pito po Allah sifatnya na ino pinake people to Allah. Sa ginawa niya kapatutun. Ino pan pipatutun Rasulullah kapatut si Allah. Di ka dupa usa lagi ang tuwa pamikiran ka. Gaya pa lagi utang mga sufi kana na sufi ako asaira na ligid ng mga pula. Kakalilid na sufi na aya akidah niyan nga asari. Nakalilid mo asari na aya kasimba niya na kasimba sufi. Na paman na para makaraya gergano kapaman na kapagay din sa mga sifat ng mga sufi na aya kitu siukiran na aya kasimberan sa masjid na kambele kasayaw na inugi ka bubro nagina ni kuha paman nakatagong ko sa solda masjid nagina ni mga natusiran pada mga tusiran na mas malaki na simba asisiran manasbih ko kubo sekhiran na disug masjid sisiran pugatang si mga kubo mga sekh na napaman narusiran di eronir na simba swallah gina ni mga alatusiran gipanang ta salafi na ema na salaf na sumiyaw na ayam yangaw na sa mga sahaba gitu so ahlu sunnah na itugiran na salaf o gumiraw kasak na salafi ako na kanabema na nena berti kasak na sahabi ako di ayam na ta kaya giraw nga salafi ako na ayat titindig na sotin ko mga sahaba gitu surko ahlu sunnah jamaah. Kaya pamanadnes ako mga ulama asaira yung matatir na gumiraw ka salafia kung namya ka pamugod ka kaya pitiro ka na sahaba ko di ay mana kaya ginaw ka salafia ko na ay pitin ka na so akidaw mga sahaba kanaba yung mana niya tiyang na sahaba ko mamu di riba to pamana kaya ito sabot si kuba sa Arab dia pa naging tawahabi na kanaba tanungan na ngaran kanaba tanong ngaran na kiyang na nawahabi ayah buat kia betul rata sa Wahabi na siya gini Muhammad ibn Abdul Wahhab ayah ini pagbedo padok sa naging mga dato sa Saudi siko kaya pakatin ko syariah kaya pakatin ko apa man akidat ahlus sunnah wal jamaah na siya gini na Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi na ayah biyati ya na mala kitab na kitabu Ibn Taymiyah wa Ibn al-Qayyim ayah mana niya na pendiskan niya ko ulama ahlus sunnah wal jamaah na ayah ngaran na Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi. Upama kasagtan na isubat tano ang ngaran tano si kaya sabi yung ulama na Muhammadiyun iso na Tamimiyun. Kenapa tano Wahabiyun? Kenapa niya ngaran sa Wahab? Kangaran no ama yan.
Giyan na Wahabi na ayat ingaransan na sa grupo yakin ni Abdul Wahab ibn Rustum. Ambiyaw na adi si Muhammad ibn Abdul Wahab sa ambiya kalabi dugatos ragul. Na siya kini Abdul Wahab ibn Rustum na padsagyan kaya mga khawarij, kaya mga ayos si Simanto, malagi-lagi tira sa kuwan na pagkakapir nila sa mga Muslim, na pagpumuno nila sa mga Muslim. Na piyamuno yakin ni Abdul Wahab ibn Rustum sa mga Muslim sa Jazair sa Maghrib, na miya karata-rata sa mga niyan sa mga Muslim sa Maghrib. Na so kaya bangun na yakin ni Muhammad ibn Abdul Wahab ku akidat ahli sunnah, na ini betul-betul ng mga Asy'ariyah, ini betul-betul ng mga Syiah gini Wahabi. Kapara paman na masa na itan wagi unta marata ngaran mungkin na sektan na kanabatan ng mga Wahabi, serta sa mga salaf, serta sa Ahlus Sunnah wal Jamaah.